Unsa inyohang maunahunaan maigsuon kung maghisgota og pulong integridad o integrity. Tingali musantop sa inyong unahuna ang mga karakter sa Biblia sa makanghob. Kinsa gidescribe yung taong walay kasaway og matuod, may nadlukon sa Dios ug naglikay sa daotan. Daghan pa kay karakter sa mga makita nato sa Biblia maigsuon nga nagbuhat og sama ni ana. Sama kang Abel, kang Enoch, kang Noe, kang Sarah ug kang Abraham, kang Sarah nga iyahang asawa, ug ang ilang mga anak nga si Isaac ug si Jacob. Apil pod si Moises, si Rahab, napod si Gideon, si Barak apil pod, ug si Samson, ug si Jepte, ug si Samuel. Nya, dili po nato makalimtan tong tulo ka Hebrehanon maigsoon mga batan-on dito sa nabihag sa Babylonia nga sila Sadrak, Misak ug Abednego. Ug tinuod, daghan kitag makuha mga punto ug mga leksyon gikan nining matinuman ng tao, mga alagad ni Jehova nga Dios. Uno sa laing bahin maigsuon, unsa may meaning aning pulong integridad? Kadaghanan sa mga tao wala na sayod kung sa tinuod nga meaning ani. Pananglitan kung muiskuta sa mga politiko, sige silang pasiatab silang integridad. Nakasagaran ang ilang ipasabot nga kuno, tumanon yun nila ang ilahang mga saad, porsigido sila nga musugbo ang korupsyon diya sa ilahang pamalaan, o ang ilahang mga saad sa umaabot, ilahang tumanon yun. Importante man na, pero bahin ka na sa integridad. Ang terminong integridad, nagpasabot nga pagkatulid, pagkadili sa lawayon, pagkamatarong, pagkawalay sayop. Sa Biblia pod, ang kaning pulong nga integridad nagpasabot nga moral nga pagkamaayo o pagkakompleto, pagkawalay kasaway, pagkawalay sala. Kini nagkahulugan nga dili matarog nga debosyon sa pagkamatarong. Ug sa pagkatinuod, ang integridad na kinahanglan siya dili mabugto nga debosyon ngadto sa usa ka persona. Ang kinsa kang Jehova nga Dios. Oo, ang paghupot og integridad nagkahulugan nga padayong buhaton kung unsa ang labaw nga kabubuton ni Jehova nga Dios. So, sa ato pala may suon, nagpasabot ni nga atong ipadapat permente sa itong pagkinabuhi katong matarong nga mga sukdanan ug mga prinsipyo nga naa sa Biblia. So apil ini nga mga prinsipyo katong mabasa nato diri sa Mateo 22:37. Kung inyong matikdan, atong mabasa dinha nga atong higugmaon si Jehova sa tibok natong kasing-kasing, kalag og hunahuna. Apay nindot kayong giya may suon nga makatabang nato sa pagkinabuhi sa integridad. Kaning atong basahon may suon. Palihog sa inyong mga Biblia, atong usahan sa pagbase kaning Salmo 119:1 ngadto sa 3. Salmo 119:1 ngadto sa 3. Palihog, sundi ko ninyo sa pagbasa. Una na sa inyong mga kopya, mao ni ang giingon. Malipayon kadtong kansang dalan, walay kasaway, nga naglakaw sa balaod ni Jehova. Malipayon kadtong nagtuman sa iyang mga pahinumdom, nga nangita kaniya sa tibok nilang kasing-kasing. Wala sila nagbuhat, ug pagkadili matarong, naglakaw sila sa iyang mga dalan. So, unsay nindot nga punto nga atong makuha sa pagbasa nining mga teksto may suon? Diri sa ikaduhang bahin sa bersikulo 1, dunay gisgutan diri, maglakaw sa balaod ni Jehova. So sa laing bahin, ato ding susihon kanunay kung unsay kabubuto ni Jehova nga Dios ug mulihok uyon sa ato ang nakatunan sa tibuok natong kinabuhi. Pero kanunay dili sayon ang pagbuhat niya na maigsuon. Ano man, kay nagkinabuhi kita nining kalibutan nga puno kay kasamok ug pagkadautan. Pero bisan pa ni ana, kalipay kay nga milyon-milyon sa mga saksi ni Jehova ang padayong nagabuhat niya na ug naningkamot sa pagbuhat sa paglakaw sa integridad. So karon, unsa man ang ato ang unsa mang paagi nato mahuptan kining atong integridad ug unsa may makatabang nato sa pagbuhat ni ana maigsuon. Ganiha sa introduction, nakisgot ang mga karakter sa Biblia. Daghan kito sila. Inyo ba na matikdan kung kinsay kulang dito?
Kung moingon mo si Haring David, tama mo. Si Haring David, padayon siyang naglakaw ug naghupot sa integridad. Gani, makita nato na diha sa mga salmo, makatabang po nato na sa pagpabiling naglakaw uban ng integridad. Partikular maigsuon diri sa kapitulo 26. Atong iskutan ning kapitulo 26 ug atong sayron kung unsay nindot yung mga punto ug nindot nga mga ehemplo ni Haring David nga pwede po natong ipadapat sa ato pagkinabuhi sa tibok natong kinabuhi. Ang una maigsuon nga atong masundog si Haring David kaning atong mabasa sa Salmo 26:2. Atong basahon. Salmo 26:2. Ana, mo ni ang gingon. Susiha ko, o Jehova, ug sulay ko, dilisaya nga akong kinasulurang mga unahuna ug nga akong kasing-kasing. So, niining bahin na maigsuon atong mahanduraw ang pagkamay ng puon ni Haring David nga kanunay siyang naghangyo kang Jehova nga unta kanunay i-assess ni Jehova ang iyahang kasing-kasing ug lunsayon siya. I-refine. So, sa may punto ani maigsuon ato makuha dinhi. Sama kang David, kanunay tang muhangyo kang Jehova ug muampo sa iyaha. Unta, tabangan ta niya nga masusi ang atong kasing-kasing. Kung doon na manggaling tayo makita nga kinahanglan baguhon, kinahanglan nga pauswagonon, atuan ni kinasing-kasing nga dawaton ug mulihok ug muhibog mga kabaguhan sumala sa ato ang nakuha nga mga giya. Lain pa maigsuon, ang ikaduhang paagi maigsuon, ining sa musunod nga parapo atong basahon sa musunod nga bersikulo. Diri sa bersikulo sa 3, ayun na matikdan. Igutan niya diri, kayang imong maunong gugugma, kanunay ang anaa sa akong atubangan, ug naglakaw ko sa imong kamatuoran. Unsa may ato makuha diri nga punto. Si David kanunay siyang namalandong kung unsa ka maluluton o kung unsa ka may gugmaon sa iyo mga Dios. Lakip na tong yan naunaan tong panahon ni Moises. Inapamalandong niya kanunay kung unsa ka may gugmaon sa iyo mga Dios nga nagtabang sa iyang mga alagad kaniadto. Og tungod ana napalig-on pod ang iyahang determinasyon nga mulakaw uyon sa iyahang nakatunan bahin sa kamatuoran sa Dios. So sang pagi man nato masundog si Haring David pod aning pagiha mga igsuon. Ato po makita may igsuon o ang mamatikdan ang mahigugmaong kalulot ni Jehova di sa ato mga makuhang mga nindot kay mga publikasyon. Daghan kay tag makatunan diya, di ba? Daghan tag masayran, kakwanto giya. Siyempre, ang atong buhaton, pahimuslan tanig maayo. Nga naman, kay kini nga mga publikasyon, mutabang nato nga mas mailhan nato ang atong Dios nga ginaalagaran sa Jehova nga Dios. Ug tinod na siya maigsuon. Ug kining pagbasa nato ug kining pagpahimulos nato niining mga publikasyon, pinaagi ni ana mahimong buhi sa tong unahuna kasing-kasing. Ug ma-imagine nato kung sa pagi si Jehova nagatabang sa iyang mga alagad kaniadto, ug kung sa paagi po si Jehova nagtabang ug paday nagpalig-on sa iyang mga alagad bisan sa atong modernong panahon karon. Diba maka padasig kina maigsuon? Ino nga mutabang na nato nga padayon tang maglakaw uyon nga dira sa dalan sa kamatuoran. Ang katulong bahin maigsuon nga masundog nato si Haring David. Nagyapon sa mosunod nga bersikulo. Diri sa bersikulo 4 ug 5 sa kapitulo 26. Kung inyong na sundan mo ni ang giingon. Wala ko makig-uban sa mga malimbungon o gili kay nako kato mga nagpakaron ingnon. Gidumtan ako ang pagpakig-uban sa mga taong dautan ug dili ko makig-uban sa mga dautan. Punto din gidumtan ni Haring David ang daotang pagpakig-uban. Ug nakita po nato may suod sa iyang paagis pagkinabuhi nga si Haring David wala mo lingkod sa mga dautan.
Gani ginaayra niya ning daotang pagpakiguban. Kumusta sa tong bahin maigsuon? Ato pang ginasundog si Haring David aning iyang maayong paniignan sa pagpilig maayong pakiguban. Ginalikayan man nato ni mga tawo ang daotan. Mga batanon, kumusta? Diha sa inyong eskwelahan, kumusta man? Sa mga hamtong, kumusta man diha sa inyong trabahoan? Daghan ba kay tag mga higala diha? Pero wa ta hibalo nga mga higala sila nga nagpakaroon ingnon aron lang nga makabintaha sa uban. Oo, gituyo nila na usahay aron makalimbong sila. Naglikay bata sa mga taong dubli o kinabuhi? Posible na may isuod ug makita naton usahay diri sa sulod sa kongregasyon. Dili naton nakilikayan nga naadyo na sila. Nakigsuod ba ta sa mga taong wala maglakaw sa kamatuoran? Mapadapat ni maigsuon partikular sa mga taong apostata? Oo, tinuod na siya. Usahay, ipabati nila sa ato nga sincero kuno po sila sa ilahang mga gipangbati. Kaning mga apostata, daghan ni sila og mga taktika. Nga usahay, mag-post man ganin na sila sa mga social media, ya silahang mga account, mga video, kung dili ta mahimong babinantayon, posible nga muna hinungdan nga mopahilayo ta na hinuon ngadto kang Jehova nga Dios. Munang importante kay maigsuon nga muli kay jud taning daw tang pakiguban kay tested and proven na jud ni siya nga epektibo po ni siyang paagi sa pagpahaylo ngadto kang Jehova. Uy no, in person lang ba ang daotan pakiguban? Dili. Kaya apil diha sa ato ang mga kainguan sa balay, pwede. Sa ato mga appliances, sa ato mga TV, sa ato mga computer, sa mga salida, sa mga website nga itong gina-open, na po ni sila may suon. Labaw na ning mga bagong henerasyon karon sa mga artista. Kuan man na, nakasinati mo na, kaning mga vloggers. Oo. Inatawagan ni sila og kining social influencers. Tinood na siya. Yeah. Pero kung ato matikdan ang ilang kinabuhi, lahi kaayo. So kuwahi ang ilang ginabuhat kay kasagaran nani sila yung mga kontrobersya nga nagkikip sa pagpanapaw ug immoral nga pagkinabuhi. Dili jud maayo maigsuon no. Kini mao mga puntoha maigsuon nagpakita ni kun unsay angay natong buhaton, atong hunahunaon. Angay tang mulikay sa mga buhat nga wala uyoni ni Jehova nga Dios. Sa laing bahin may suon, sa musunod nga mga bersikulo, na ay nindot kaay nga gipakita ni Haring David. Debosyon, iyang gipasundayag. Pananglitan, diri sa musunod nga mga bersikulo, sa 6 ug 7, atong basahon. Diri sa Salmo 26, 6 ug 7, mao niyang gingon. Unawan nako ang akong mga kamot, aron ipakita nga inosente ko, ug mulibot ko sa imong halaran, O Jehova, aron madungog ang akong tingog sa pagpasalamat, ug mapahayag ang tanan nimong katingalahang mga buhat. Ang teksto maigsoon ato nakita nga gusto ni Haring David nga mapapiling hinlo sa moral. Sa tuyo nga aron siya makapadayon sa pagsimba sa Dios nga Jehova ug makahatag sa iyang full nga devotion ngadto kang Jehova nga Dios. So sa paagi man nato masundog si Haring David sa iyahang maayong paniignan aning bahina mga igsuon. So sang paagi gawas sa pagpabiling hinlo sa moral, natay nindot kay nga mahimo sa pagpakita sa ato ang debosyon ug pagtuo. Mao ning gisgutan niya diri sa bersikulo 7. Ang ato na matikdan na may igsuon, ato ang masabtan nga atong ipasundayag o ipadungog sa uban kaning atong apresyasyon sa katingalahang mga buhat ni Jehova. Akip niya na ang tanang napaposible tungod sa halad lukat ni Ginoong Hesukristo. Sa tinuod lang daghan kita pwedeng ma-share sa uban, daghan tag pwedeng masangyaw. Gikan pa lang daan sa paglalang sa unang tao dito sa tanaman sa Eden. Ma-share na to sa uban ang nindot kay nga katuyuan ni Jehova nga Dios sa iyang katawhan sa tibok ni yuta. Magbisan pa sa nahitabong pagrebelde, ato pong ma-share sa mga tao kung unsa ka mahigugmaon sa Jehova, nangita siya mga paagi aron nga mahibalik tong iyang original nga katuyuan, mahimong paraisong yuta ang tibok nga yuta apil na kita nga makabenepisyo niini. Ya dili lang kay kana maigsuon.
apil pod ang nindot kay nga mga saad sa umaabot dili ba, mga paglaom nga pwede na tong ipaambit sa mga gustong musimba, sa mga taong interesadong muila kang ihubang nga Dios. Ang pangutan-on ka maigsuon kung sa imong bahin. Gusto ba bud man imong i-share ang imong nahibaluan sa uban? Ang imong nahibaluan bahin kang ihubang nga Dios? Kung imo nang buhaton, adunay maayo kayong sangputanan maigsuon. Nganuman, kung nato ni pahimuslan kining nindot kay nga pribilehiyo sa pagsangyaw, manalipod ni nato. Una, manalipod ni nato kay kung magsige tag sangyaw kung unsa ang tinud nga gitudlo sa Biblia, first hand sa atong bahin may suon, mas mutisok sa atong unahunag kasing-kasing ang kamatuoran. Nya mutabang ni nato nga malig-on ang atong pagtuo, labi na sa umaabot ng mga saad ni Jehova nga Dios. Diba makapalipay kay na? Dayon kung mo participate pud ta sa bulhatong pagsangyaw, makigbahin ni ini, manalipod po din nato, aron dili ta ma-impluensyahan sa kalibutan. Kung ato po ng buhaton, siyempre mapalig-on nato nga atong gugmak ng Jehova ug sa mga tao. Aniya pa may suon. Sa mosulod nga bersikulo sa 8, mo ni ang giingon, O Jehova, ihigugman ako ang balay nga imong gipuy-an, ang dapit nga gipuy-an sa imong himaya. Sa una, ang tabernakulo o kaning mga halaran, mo ni siya ang sentro sa pagsimba ni Jehova dito sa Israel. Ug sa atong nabasa nga bersikulo, ipakita ni Haring David nga na-appreciate niya maayo. O ganahan kasi ni ining maong mga lugar sa pagsimba. Mong pangutan-on ta may suon sa atong bahin. Ganahan bud batang mo attend sa atong mga Kingdom Hall, labaw na sa in-person nga paagi. Daghan kitag makuhang benepisyo dinhi. Gani sa isa ka semana, kaduha ta magtigom, di ba? Sa atong midweek nga tigom ug sa ato ang weekend sama karon sa atong ginabuhat. Dayon dili lang kay kana matag tuig ato apong mabenepisyuhan ang tulo ka adlaw nga regional convention. Duha ka bahin sa atong sirkitong assembleya, kauban sa atong tigdumala sa sirkito ug ang mabenepisyo nato ang atong mga bisita gikan sa branch office. Di ba nindot kay maigsuon? Kung nato aning pahimuslan, mapahimuslan po nato ang tanatagana ni Jehova, pinaagi ni ana nga mga tigom. Kung sa pagtambong nato maigsuon, natay goal, unsa man. Goal nato nga mukaton mo nang gidasig, kasagaran gidasig permintik nga atong i-take note ang atong mga nakuhang punto, pag-uli sa palay, ato aning himahimayon o atong pamalandungon, kung sonsang pagi nato ni padapat sa atong pagkinabuhi. Dilin ka na mga igsuon. Sa atong pag-attend pod, nindot po kayo nga atong masinatian kay kasi-kasing mga tao ang ato ang masabay. Mga igsuon, ang atong mga bisita, ang mga interesado, di ba? Mga Bible study, pila na sila. So gidasig jud ta mga igsuon nga perminti natong pahimuslan kining nindot kayong kahigayunan sa pagdinisigay sa usag-usa. So ang atong mabuhat unsa man, pwede tang magsayo. Magsayo ta aron nga maka-entertain ta sa ilaha sa atong mga bisita. O di kaha, pwede nga pagkahuman sa tigom, pahimuslan natong kahigayunan nga makalimpyo ta sa atong balay tigumanan, dili ba? Siguro niya basig magdasok mo tara sa ato ang tulrom, ay naman dara mga silhig. Pero sa punto nga atong pahimuslan kana migsuon ang kaning maong pagdinisigay. Di ba makapadasig kana migsuon? Tuyo nga to adyo na siyang pahimuslan. Maong gikan sa kapitulo 26, gikan sa bersikulo 1 ngadto sa 8, atong nasayran kung saan pagi gihuptan ni David ang iyang integridad. Sa tulo ka paagi maigsuon. Ang una, si David perming muhangyo kang Jehova diha sa pagampo nga tabangan siya nga mahimong maayong tao. So mo to ganihan no. Ang ikaduha, gilikay ni David ang daotang pakiguban. Sa ikatulo pod, gusto kay ni David nga simbahon si Jehova. Oo, gibuhat ni David ang tanan niya mga paningkamot nga buhaton ang kutob sa marangan katong mga makapalipay nga mga butang kang Jehova. Ug nasa butang ipang-ayran maigsuon. Sa mosunod na mga bersikulo atong makita kung unsa ang iyang giayran nga mga butang. Diri sa bersikulo 9 ug 10. 26, 9 ug 10 itong basahon. Unang giskutan. Ayaw kong papahaa uban sa mga makasasala
ug ayaw kuhaa ang akong kinabuhi uban sa pintas nga mga tawo. Kansang mga kamot naghimong makauulaw nga panggawi. Kansang tuong kamot punog hip-hip. Ato nasabtan in teksto ha, nga dili gusto ni David nga maangin ani mga tawo nagabuhat og daotan ug ilado nga kanunay sad-an sa malaw-ayng panggawi. Kumusta sa tong bahin may suon? Naningkamot batang masundog si Haring David aning paagiha? Daghan kay taog pwedeng kapilian nga entertainment, klase-klase ni siya. Pwede tang mobasa sa mga magasin, pwede pod nga mutan-aw tag mga salida, pero kay di naman lagi ni uso no. Kay sa atong henerasyon karon ang pinakadaling magamit nato ang atong mga cellphone. So mopadulong ta sa social media. Yan dili kalikay nga usahay mababa jud ta sa paggamit diha sa mga social media. Daghan pud tag makatunan, daghan pud tag makita dara nga mga content maigsuon gikan sa mga reels, gikan sa mga video ug kini mga vlog nila. Ug sa ato na matigdan, daw normal na lang kayo paghimog laway ug makauulong panggawi, di ba? Nalitan. Sa una, ang ato makita ang mga dancer kumpleto kayo og props dayon ang ilahang costume synchronize po silang sayaw. Kung lahi na ron, ito makita, bisag isa lang pwede na. Pero aron nga modaghan ang ilahang views, sundugon nila to mga sexy kayo nga mga sayaw. Gani, kasagaran, viral pa gani, di ba? Kung sa ito na matikdan, kamay na lang ang mabilin sa ilahang sapot. Sexy kayo. Muna lang paagi may suon. Kung dili ta mahimong mabinantayon, delikado jud kay na siya. Gawas pa ni ana, ini pong pornografiya, common po kayo sa itong panahon na karon. Gani, kung dili ta mahimong mabinantayon, mukalitan niyo og flash ato ang mga screen. Ang uban, mogamit og mga clickbait, nga butang taog, naay kandara, naay ng earl ra. Kung inyo nang maklik, posible nga mapadulong tangan to sa mga pornographic sites. Nya kanang mga sites gi-decide nga lisod kaayo nga i-close. Munang kung ato nang maklik, dunay posible nga dili maayong sangputanan. Kaya nga naman, bisag katong picture lang maigsuon nga ato makita, magpabilin to sa itong unang-una. Nya, bisan katong daklit lang nga matanawan nato nga mga pornographic nga mga video, lisod kay itong mawala sa itong unang-una ug mahasol po ang atong konsensya tungod ato. Mas worst pa gani maigsuon, kung ang usa sigitan og porno o pornografiko, malahi po lang iyang panglantaw sa sekso. Kini ang kasagarang epekto sumala sa report. Moni, kalisod sa bagbaton ug maayo mahigugmaong relasyon. Dili realistic nga panglantaw labot sa babayi. Ug lagmit pagka-addict sa pagtan-aw og pornografiya. Makadaot po ni, labi na sa pag-eskwela. Nya makadaot sa panakigalaay bisan sa sulod sa panimalay. Ug mas grabe pa ang epekto nini migsuon, dihang magminyo na sila. Tinuod yun ni migsuon po been tested. Kay gani, aning duha ka mosunod nga mga ipang-share nila nga mga kuan, mga kaagi nila, pananglitan kaning una, ini usa ka igsuon nga nag-share sa dili pa siya saksi. Matod niya sa tanang butang di na ko na-addict, ang pornografiya, maugyod ang pinakalisod buntugon. Idugang siya. Kalit lang gihapong musantop sa akong nahuna ang maong mga hulagway. Kasagaran, matrigger daw kung doon na siya masimhot, doon na siya madungog nga musika, or makita, o kalit lang nga pag-unahuna, musantop yun daw sa iyahang unahuna tong yan nakita sa niagi. Gani, matod pa niya, adlaw-adlaw na ako ning gipakigbisugan. So dili jud lalim ay isuon no. Dili pong isa ka brother nag-share na sa bata pa siya, yang ginatanaw ang mga laway mga magasin sa iyang papa nga dili saksi kung wala ang iyang ginikanan sa ilang balay. Matod pa niya, ilad kayong epekto nito mga hulagwaya sa akong linghod nga pangunahuna. Bisan karon mga 25 years nang milabay, wala gihapon ako makalimti ang pipila sa mga hulagway. Sa unsay akong himuon,
magpabilin gihapon kana. Nakahasol kana sa akong konsensya. Bisag wala na ko naguna-huna niya na. So atong nakita nga dili jud maayo ang epekto sa usa maigsuon. Bahin nining maong pornografiya. Maong ang atong himuon uning gisgutan diri nga maningkamot ta nga likay nyo katong talan-awon o mga butang nga walay pulos. Noon maningkamot ta nga musukol sa immoral nga mga impluwensya. Mga impluwensya. Kasagaran sa maimpluwensya ni ini kani mga batan-on. Labaw na sa pagpakig-date. Ma-pressure sila sa uban kay tungod lagi aning panghuna-huna sa mga batan-on, mindset nila ba nga luoy kay ka kung wala kay trato. Usahay gani sa harsh nga paagi, muana sila bulihon nila ang ilang mga higala, muana sila og di man tingali ka tao kay wala man kay trato. Tinuod na siya maigsuon, muna kasagarang mahitabo. Pero ang uban, dili pud tungod sa pag-pressure. Tungod lang yun kay gusto yun silang musulay nga makitrato. Unang ang sangputanan, tungod kay dili man lagi ready, dili pa man sila ready nga makig-date, dili pa andam. Ang resulta, sayo nga mabuntis. Kining premarital sex o kining natakdan sila sa mga sakit tungod sa pagpakigsekso. Pero ato na matikdan pod kato mga batanon pod nga nagsunod kanunay sa dalan sa integridad, nahigawas pod sa maong dili may resulta sa immoral nga mga buhat. So dili lang kay mga batanon ang pwedeng maapektuhan ini maigsuon, apil na pod ang mga hamtong. Munang permintit ang kinadasig nga dili nato ikompromiso ang atong integridad. Daghan kay may epekto niini maigsuon kun ato ning buhaton. Ang una, mo ni ang epekto. Tungod sa ilang paghupot sa ilang integridad, lig-on ug malinawon sila. Apil ang ilang pamilya ug diha sulod sa ilahang kaminyoon. Ang ikaduha maigsuon, kay gi-apply man nila ni sa tibok nilang kinabuhi, nakabuhat po sila useful ug mapuslanon nga mga lakang o kining malamong desisyon nga uyon sa kabubuton ni Jehova. So ato na makita, apiliha sila mga lifestyle ug sa ilang gipili nga klase sa pagkinabuhi. Dili sila tikasan o matinud-anon sila permente. Kay ilaha mang ginasunod kung unsa ang prinsipyo ni Jehova nga Dios. So ngano man nga angay man tang mga limbasog mga igsuon sa pagbuhat niining tanan. Nganong angay man tang mubuhat ni ini? Nindot kay maigsuon ang gisgutan ning Amos 5:15. Ato ning basahon unsay gisgutan dinhi. Kung nganong angay nato ning buhaton. Amos 5:15. Dumti ang daotan ug higugmaa ang maayo. Ipatuman ng hustisya sa ganghaan sa syudad. Tingali si Jehova nga Dios sa mga panon magpakitag kaluoy sa mga nahibilin ni Jose. Klaro kay mga pulong dinhi, di ba? Dumti ang daotan, higugmaa ang maayo, tingali si Jehova magpakitag kaluoy. Manangkod permi natong pamalandungon kanunay ang nindot nga mga kaayuhan kung atong huptan ang atong integridad nga lig-on. Tabang nito maigsuon nga dumtan tong mga butang nga posibleng makapahuyang sa atong integridad. Katong mga butang nga makapaluyan nato. Gusa pa kung ato nang buhaton, mahimaya nato si Jehova nga Dios kung padayon ta maglakaw sa dalan sa integridad. Kani sa milabay mga semana ato ang na-review tong nindot kay nga 2023 nga katibok ang ihap sa mga saksi ni Jehova nga nagmalampuson. Kabat to siya og kapin sa 8.8 million ka mga igsuon. Nya ang 254,000 ana gikan sa atong nasod diri sa Pilipinas. Di ba makapalipay kay maigsuon? Makadasi kay na siya, di ba? Di lang kay kana. Sigurado nga sa umaabot pud nga mga tuig kining matinumanong mga saksi mas magkadaghan pa jud na. Muna sa tong bahin maigsuon, dili ta gusto nga dili maapil sa mong ihap. O nang atong buhaton sa tanang aspeto sa atong pagkinabuhi, pakita na to nga atong gitahod kanunay ug ipabilhan kini pagkasoberano ni Jehova ug dili na tutugutan nga dunay makababag, dili na tutugutan nga dunay makadaot ug makabungkag sa atong relasyon kang Jehova nga Dios. Busa may igsuon, nindot kay ni katapusan teksto nga atong basahon. Kaning nasa Salmo 26:11 ug 12. Unana sa inyo mga kopya mo ning ingon. Apan sa akong bahin,
mulakaw ko sa akong integridad. Luwas ako ug pakitaay ko kaluoy. Ang akong tiil nagtindog sa patag nga yuta. Daygon ako si Jehovah diha sa dakong panon. Mao ni ang kanunay ang gibuhat ni Haring David. Ug sama sa goal ni Haring David, mao pod ni atong himuong goal sa tibok natong kinabuhi.